kaning kayong tanga pero wag yun may kwarta diha pre. Wala jud. Ulam ta ko sa inyo ha ba? Parang wala jud may ani ron. Iprinda ng tagani na akong cellphone ba oh? Asa man ka ta makita kwarta no? Makita. Ngita ta kwarta ni sa bagnutang ro tawang ngita kwarta ni. Basig na yung mga saag nga kwarta ba? Ani. Paring dodong ba? Ay, mantag trabaho siya ha, apply tag trabaho. Si brother, si brother. Oh, Ano dai? si kuan ba? Lagi si brother Oh, lagi. brother ug si Dodong. Mo man yung pangalan. Ano dai? Unsa dito sila dai? Dato kay na dito sila ha? Kana di gyud mo tag kwarta, nagapatrabaho man gud siya. Karon murag nadonggan ako nga nag-hiring siya. Murag nagahiring gani. Kuan kanang gipaak ligwan ay kanang kuan ba? Nag-hiring siya kanang namang goy nawala sa ilang balay. Kunya nag-hiring siya kinsay maayo mangita. Pero wala ko kabalo kung say pangitaon. Unsa man na? Kanang Mo kay to atong atuon kay pangutan nato kung say pangitaon. O tara daw. makakwarta mo tana. Magkawalta eh, siyempre muhatag yun na eh, maula man naglipot muhatag. Tara daw. Dong! Dong! Ay dodong. Ano mo dato? Dong! Sa balay ni? Asa ko mataan no? Nabaka to diha? Kani iya man yung balay oh. Ano mo dato? Dong! Dong! Dong. Brother? Dong! Oy, Mike, mo. Kita ka ni Kuan, ang takoy patrabaho ba? Kinsa may kuan? Ano ni trabaho na be? Tulo man me. Si Rixel ba kay pangitaon mo tong takor eh. Doon kayo na maguto, kabilin pa sa kong luluwa, nawala din sa akong gibutangan. Nagkampo ko gabi, nara raw diri sa palibot. Murag gisangit o gilubong. Ambot nara das doa, murag gilubong o gisangit. Ngita kay kong Rixel kay siya na lang akong panon ba, sapot ka ang bataan to eh. Na, wa bes Rixel ba kay quarantine? Musunod na gani ko ato. Asa kay si ko no? Rixel? Quarantine dito sa may barangay. Kami nila ipangitana. Tagay lang mig unsay pila ihatag nimo dia. Malipayon lang ba? Gani. Sige. Tolo mo, kamong tolo? Sige. Naara diri sa palibot mo, matud sa akong nadamkuan gabi. Naara gyud to diri sa palibot tong takori ataw niya. Kung kinsay makadala ninyo, talanglitan ani na lang pag team na bagay mo si Ronron makakita, si Gilbert or si Jimmy. Pag madala niyo dire isa sa inyo pagsabot sa mo be. Kung kinsay makakita ninyo, bahino ninyong 1,000 or ang makakita iyahara. Kuan lang guro oy kanang ug kinsay makakita, iya halang ang kwarta dili na bahinon. Hago kayo niya, bahin-bahinon pa. Ug kinsay makakita, iya harang kwarta ana ra. Wag yun. No? Dili guro na pwede dapat Adi mo na pwede lang kuya ingana. man ang tulo dai dapat kasi makakita magkuanta ninyo ng korpo. Palitan na kamo natulog ra niya. Ako nakakita, mabahinan mo. Sabay kita pangita Pagkapo niyo. gani katong makita mo ita ka kwarta. Mo lagi tama lagi to. Ug kinsay makita, iya harang kwarta. Tukot ko ano eh. Kay kamo naman ko'y Ako utang. makakita, di mo Ang taga. akong utang, ako'y mobayad. Alangan akong ibayad, ihatag na ko sa inyo, sayang po. Ako makakita na. Sige, nana na lang. Oh, Nana ano na lang. Brother. Ano na lang? Sige, come on, nyuhan ang desisyon ha. Basta kayo na-address sa palibot. Kung makita ninyo, dahil address ako kay na-address, andam na nako ang saan eh? Premyo, kung kinsay makakita. Sige na, lakaw na mo. Abot ra ko dire. Nadre ba? Ay, asa. Wapo ani, bulag-bulag ta, individual man. Dili man ta magbahin sa kwarta. Bulag-bulag ta, pangita mi sa area. Oh, diri ko. Mangaskas ko dire, mangaskas ko. Ayaw ako ani dire. Dito ka bigas. Lukas. Asa ka kuno? Way ilo kay ha. Pangita mo paraan ninyo nga makakuan mo. Oo, sige. Kinila, wala. Bulag-bulag yan ang tapok. Ako'y nakauna dire nga linya. Diri ko, ikaw dia. Hundog po mo. Ako alagya. Wala ay ko. Wala. Ano mauna? Ano? Wala. Dia pre oy. Ano? Kaya sabi, dito ra kuno be. Bulag-bulag ka dito mo dito. Taysa, di man dai ni naman dai iyahang yuta dire. Ang remedios naman eh. Ang remedios naman dire, balik ka balik. Dili na to. Ada man siya kani ano nga kuan.
Ug wala gilubong gisangit. Ha? Ug wala gilubong gisangit daw. Ano ba siya ganiha? Si brother ba na siya ug wala na lubong na sangit. Ingon man siya. Ano naman siya basig gisangit daw. Ako na tapos. Sa mukha na rin no. Basig gisangit tos lubi. Ala man pod. Ay tuan man na bungas lubi. Aha. Ay bungas sa saging. Adi na kog takuri na. Di guys. Ako na ba? Hoy! Ay di man na. Kita ay. Bukong ra man ay. Man na tuan. Tuon man na takuri. Asam ka no? Kaminaw na nako, murag natod dire. Ako manginaw na ako murag isangit ra to siya ba? Ha? Asa ka to dapita no? Imo to mao dito. Ada dia pre. Murag umot-umot na detect na ko murag na itom to no, itom. Oh, ito mga takuri. Magnara de dapita dire. Basig di kanang gilubong nga lalumpo kayo. Hindi pa pud no. Ito dapita no. Pagtaon na pre. Kita mangita to is kalibor ang buto. Ito pre. Amo, apa yung pangitaon ko to pre kay gamit na akong kwarta ba. Ito pre, tapon eh ipangita ganina rin ting pangita mo. Kaya mo tayo makita, di ba kita sa ka to no? Pwede mangulit na ta pre. Ang pinangita eh. Di alam takuri ako yung nakauna ha. Ako nang taglog. Ako na. Ako na. Kita na. Ay lagi ba? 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 Ay lagi. Ay lagi. Oh, ako na. Ako na. Hoy. Ay lagi pre. So, what's up mga katanglaw? So, salamat kayo sa pagtanaw. So, shout out dahil kay Janela Salvador. Hi. Yan kay sa Pagawan Tabines. Paki-support sa ilang YouTube channel. So, kana lang. Nakalimot tayo ko no. Shout out dahil sa Pagawan Tabayan. Paki-support ang ilang YouTube channel. Mo to akong giingon Pagawan Tabayan sa. Tabangan na to sila. Gusto po nilang murag na-influence sila sa among abitaw mo na nakakuan mi murag happy mi nga nakaingon ana mi. So tabangan na to sila please. Paki-subscribe sa YouTube channel Pagawan Tabains. Basta kay Occidental tong last nga giingon sa ko. So salamat kayo. Ano lang. God bless. Kamo. Naman shout out. Love you, shout out. Oh, daghang kayong salamat. Signing off.